Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa katawhan sa Diocese sa Pagadian sa Zamboanga del Sur. Ako pong timbaya sa ato nga mga magtutudlo, sa ato nga mga nagatrabaho dinha sa mga weather bureau, ingon usab mga nagtrabaho sa paghimo og mga kining mga news, mga pamaagi aron kita ma-updated sa mga panghitabo sa ato nga katilingban. Busa akong panghinaot o pagampo, pangamuyo ninyo nga anaa gayud sa bungaw sa kalisod tungod sa inyong mga papel nga gihuptan sa inyong trabaho. Ako pong timbaya sa ato nga mga kapulisan, sa kwerpo sa kapulisan, inguman usab sa ato nga mga sundalo. Akong giampo kamo nga sa inyong paghimo, sa inyong obligasyon isip pagmintinar sa kaayuhan o kalinaw sa ato nga lungsod o sa atong nasod. Ako nagapangamuyo nga unta kamong hatagan og mga mayong panglawas. Timbaya alang sa mga kapulisan, alang sa mga sundalo. Ako pong timbaya sa mga naglibog sa atong katilingban. Kana bang confused, kana bang dili makaila kung unsay maayo ug unsay dautan nga ang mga gihimo sa ato nga gobyerno pulos lang yung dautan, dili kana maayo. Doon naman po'y napos sila nahimong dautan, napos sila nahimo nga mga maayo. Ikaw, perfecto ka ba? Naghimo ka ba sa tanan nga maayo? Masipyat magyud ta. Busa kining sobra na kay nang moingon ta nga kining ato lang yung ipakaubos ug atong ipanghimaraot ang ato nga gobyerno. Ayo kay naningkamot mabuna ang anaa sa pwesto nga makahimo og maayo kay hapit na ba pod ang eleksyon. Busa ato nga iampo ang atong mga elected officials, atong iampo ang atong gobernador Henry S. Waminal, ang vice gobernador si Honorable Wen Gutierrez, sa ato nga congressman sa 1st District si Congressman Jason Almonte, ingon usab sa 2nd Distrito dinhi sa Misamis Occidental si Congressman Sancho Fernando Ando Waminal, sa tanan nga mga mayores, sa tanan usab nga mga konsehales, sa tanan ng mga board members ug sa tanan nga nagaalagad labi na gayud ang kanang mga anaa sa mga barangay captains. Uy, sa dili pa day ko mubi, sa dili pa ko mupadayon, ako dayong timbaya sa usa ka maalipayon nga adlaw, sa adlaw na tawhan ni Reverendo Padre Dexter Banuelos nga kura paroko dinha sa San Vicente de Paul Parish, dinha sa Tinago, Osamis City, Misamis Occidental. Busa ngadto ni Father Dexter Banuelos nga kura dinha sa parokya sa Tinago, ako miingon malipayong adlaw kanimo ug hinaot nga ikaw panalanginan o magagiya gayon sa imong katawhan ngadto sa tiilan sa atong Ginoo. Buutan ka kaayo, Father Dexter, o paningkamuti nga kining imong kabuutan imo usab nga ikapaambit sa imong mga parokyano. Ikaw masinabuton, usahay tingali ang uban mo misinterpret nimo, pero ayaw kabalaka, ipatigbabaw ang imong kaayo, ipatigbabaw ang imong pagkaamahan, ipatigbabaw ang imong pagkabuutan. Father Dexter Banuelos, happy birthday. Uy, atol yun ni sa kapistahan ni San Agustin. Busa ngadto ni Father Dexter Banuelos, happy birthday, o piyesta usab karon ni San Agustin. Gagahapon, Agosto 27, mao ang piyesta ni Santa Monica. Kining saludo gyud kay ko ni Santa Monica. Kay usa siya ka inahan nga pirmi gyud nga gaampo sa iyang anak na si Agustin. Iyag yung giampo ug iyag yung gihalad ang kinabuhi ni sa iyang anak na si Agustin. O tungod sa iyang pangamuyo, siya gitubag pinagi sa ginahimo nga buutan si Agustin
misulod sa pagkapari, nahimong obispo. Busa ngadto sa mga ginikanan, ngadto sa mga inahan. Hatagi lang yung atensyon ang inyong anak ug ipakita nga ang timos ninyo nga gugma ngadto kanila. Tingali dili pa nila masabtan pero maabot ang panahon nga sila makatugkad sa inyo nga gihimo. Hinaot nga dili unta ulahi ang tanan sa ilang pag-abli, sa ilang pangunahuna nga ilang matugkad ang ilang walay kinutuban nga gugma sa ilang mga ginikanan nganha kanimo. Hinaot nga mao kana ang mahitabo. Karong adlaw sa ako nang gikaingon mao ang piyesta ni San Agustin, usa ka obispo ug doctor of the church. Ako di ay mga pahalipay sa mga taga Cagayan de Oro nga gasaulog silang kapistahan busa ngadto ni Bishop Joe Cabantan og sa cathedral sa San Agustin sa Cagayan de Oro malipayong piyesta. Sa tanan usab nga mga kapilya, dili ko kalimtan pod ang kapilya dinha sa Inayawan, siyudad sa Sugbo. Ang akong mga classmates nga taga Inayawan nga gasaulog silang piyesta karon. Sila si Mr. Emmanuel Cuyos, sila si Kathleen Nadella, sila si Daisy Ocampo Bersede, o ingon man usab sa ako nga mga kining mga suod kaayo nga mga opisyalis sa barangay. Hinaot nga malipayon kamo nga gasaulog sa kapistahan ni San Agustin, labi na gayud dinha sa Inayawan, Cebu City. Atong natawgon mo nag-Inayawan Pardo kay ang Pardo mauman ang district nya atong una god karaang lungsod maguning Pardo unya nahimo ni sila nga mga barangay under the municipality of El Pardo. Pero karon nahimo naman nga lambigit apil sa dakbayan sa Sugbo. Kinsa man gyud ni si San Agustin? Si San Agustin natawo niya tong tuig 430. Natawo siya sa Tagaste, North Africa. After a dissolute life, he received baptism at age 33 from Saint Ambrose. Elected Bishop of Hippo, combated Manichaeans, the Donatists, and Pelagius, most noted for his confession and the city of God. Over 500 homilies are extant, considered a founder of monastic life in the West. His rule is observed by some 150 religious communities today. One of the four great doctors in the Latin Church called the Doctor of Grace. So mao kini ang lakbit saysay sa kinabuhi ni San Agustin, usa ka Doctor of the Church ug siya gitawag gali og Doctor of Grace kay mao man gyud kini ang iya nga kinabuhi. Katupang santos nga ningon, "Oh God, late have I loved you." Mauna ang iyang kakaydugay man siya nga nabunyagan, edad gud siya 33. Resulta kadto sa pangaliya nga gihatagan og grasya sa Ginoo ug siya nahimo nga Katoliko. Mura sa ta sa ebanghelyo. Ang ebanghelyo karong adlaw atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon, "Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, sama kamo sa mga panteon nga pinintalag puti nga maanindot tan-awon sa gawas apan sa sulod puno sa mga bukog, sa mga patay o sa mga hugang butang. Sa samang paagi sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, nagbuhat kamo mga maanindot nga lubnganan sa mga propeta o giadornuhan ninyo ang mga monumento niadtong mga maayog kinabuhi ug naingon kamo, kung kami nagpuyo pa sa panahon sa among mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat ni patyon ang mga propeta. Busa giangko ninyo nga ang mga kaliwat kamo niadtong mga tawo nga mipatay sa mga propeta. Busa padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan.
ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, kung nato yung hunaon, ang piyesta karon ni San Agustin, usa kini ka pagpamalandong, usa kini ka pagpukaw ngadto sa mga tao nga hangtod karon wala gihapon wala gihapon matuhop sa grasya sa Ginoo. Pero ako nga dasigon ang mga ginikanan nga kung ang inyong mga anaa nagpabadlong, padayon kamo sa pagampo. Bisan kung daw kining ma-frustrated kamo, murag mawad-an kamo sa kinabuhi, sa grasya, daw ma-frustrated, ma-depressed. Pero ang akong tambag, maura gayod, padayon. Kay sama ni Santa Monica, wala gyud siya muutnga, wala gyud siya muhunong, wala gyud niya isalikway, tungod kay siya murag nasubo, kay wala dugay kaayong midawat ang iyang anak na si Agustin sa pagtuong Katoliko Romano. Pero sa dihang midawat si San Agustin, nalipay kayo ang maong inahan. Si San Agustin, niadto mugod sa Roma. Nga pag-adto niya sa Roma, iyang nadunggan ang wali ni San Ambrosio. Usa ka obispo si Ambrosio, ug nagwali ug naminaw siya, ug tungod kay natukbil, tungod kay nahikap ang iyang kasing-kasing, siya mi padayag nga siya magpabunyag isip Katoliko Romano. Mao kana ang kaimportante sa diay sa ato nga istasyon, ang pulpito sa kahanginan. Kay wala kita masayod nga doon na day mamati niini ug siya makahinuklog o makasabot sa grasya sa Dios na siya gikuha aron mamahimo siyang Katoliko Romano. Mao nga padayon gyud ta mga anaa sa DXDD, ang danag sa dakbayan. Padayon kita nga mupahigayon niining pulpito sa kahanginan, atong paningkamutan nga maanindot gayon ang ato nga signal usa kadto ni Johnny Babayran, ngadto ni Benny Abella, o ngadto sab ni Jober Robante, Johnny Babayran, ni Jober Babante, o gingon sab ni Benny Abella. Hinaut nga tarungon gyud ninyo, unya inyo yung inspeksyonon, unya ay mo pagsigig tabi kay usahay ma-record ang inyong gisulti. Mao na nga inyo yung bantayan kana bang be conscious. Kana bitaw buhatog yung professional ang atong trabaho. Awa ko masuko ninyo ha, giauhag lang tamo ang anaa sa technician nga inyo gayong buhaton ang inyong trabaho sa maayo nga pamaagi. Kung nakadungog ka nako karon, kunya imo na hinuong kusgon ang background, ayaw ka suko, imo na may hinuoning gitabunan, ayaw padayon ta. Oy arita sa kining kinabuhi ni San Agustin ha, ato sang tukion. Nindot yung kaayo ni ang kinabuhi ni San Agustin. Kay pahimangno kini nga kitang tanan giabayan gayud sa anghel, kitang tanan gilamdagan gayud sa Espiritu Santo, ug aduna gayoy hagaw-haw nga kita magtinarong sa atong kinabuhi. Muna nga kadtong mga tao nga wala pa matukbil sa pulong ug sa grasya sa Dios, tagay gigayon nga kamo mag-inusara ug pamatia ang hagaw-haw sa Espiritu Santo. Ayaw magsulti gunahuna permi nga naay panuway. Ang panuway na amang yun na. Pero kung imo siyang perming sangpiton, muana yun na sa imong kinabuhi. Ayaw sangpita ang panuway. Kay karon ra ba daghan kaayo. Kanang bitaw ko malipay ana bitaw na usa ka pari na nagsigig yaw-yaw ana. Kung imong pirming tukbilon ang iyang pangalan panuway, kung pirmi nimong hisgutan ang pangalan panuway, kung pirmi nimong isulti ang pangalan panuway, kung pirmi nimo nga kining anaa sa imong hunahuna nga mo'y gahari sa imong panghunahuna, ang panuway moabot gyud na sa imong hunahuna, moabot gyud na og ikaw
giyahan ngayon nga ikaw muhimo og dautan kay siya anghel man nga panuway. Muna nga kadtong magsigig sultig panuway kuha ana unya ilisi sa pulong Ginoo, ilisi sa anghel nga magbalantay. Ayaw ka pa sige gunahuna og panuway kay from the abundance of the heart the mouth speaks. Ug tungod kay abundansya ug puno ang imong kasing-kasing sa dautan nga pulong, magpuyo usab ang dautan nga espiritu nganha kanimo. Busa kadto sa mga kasigig yaw-yaw panuway nga kun mo musulod sa balay dayog ingon ani ang panuway, ay Ginoo ko, Ginoo, kuhaan na siya Ginoo, lamdagi siya Ginoo, nya kanang doon na untay tao nga mo sulti niya kay nagtakuban man na siya nga nagwali kuno sa pulong sa Ginoo, pero ang iyang isultig imantala ang mga panuway man ug tungod kay mga panuway man na panuway pud ang moabot sa imong kinabuhi. Basta ilisi na ang imong mga pulong, ilisi grasya sa Dios, ilisi ang pulong nga Ginoo, ilisi nga musulti ka og bahin sa Ginoo, dili ang bahin sa dautan. Maritas ebanghelyo, ang ebanghelyo karon ningon nato nga pagkaalaot ninyong magtutudlo sa balaod og kamong mga Pariseo, kamo mga tigpakaron ingnon. Gibalik na usab kini sa ato nga ebanghelyo. Ebanghelyo sa Lunes, gahisgot man og mga panghimaraot nga giingnan sa atong Ginoo ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nga mga dautan, mga tigpa karon ingnon, mga buta nga giya. Ug karon na usab ang atong Ginoo mipahimangno na usab sa mga katawhan kay siya miingon man nagbuhat kamong mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta o giadornohan ninyo ang mga monumento ngadtong mga maayong kinabuhi ug nagiingon kamo kung kami nagpuyo pa sa panahon sa among mga katigulangan dili unta namo himuon ang ilang gibuhat ni patyon ang mga propeta. Kana bang daagyud ang pagpakaron ingnon ba unya ang kinabuhi nila murag gipahisama sa atong Ginoo sa kining lubnganan nga nindot kaayo pero hugaw ang sulod ni ini. Sama ra gud kini sa mga tao ba, mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseo nga nindot kaayo ang ilang gisulti pero dautan ang ilang gihimo kay dautan man ang anaa silang kasing-kasing na mao ni ang atong hinumduman. Gusto ka nga mo sangyaw sa Ginoo pero ang imong anaa sa imong kasing-kasing mao ang mga dautan. Sanglit ang anaa sa imong kasing-kasing mao man ang mga daotang espiritu na puy-an kagayod sa daotang espiritu. Ako gining balik-balikon ayaw og sigig sulti bahin sa panuway kay ang muhari sa imong kinabuhi mao ang panuway. Isulti hinuon ang bahin sa Ginoo ug ang mga anghel sa Dios aron managan ug mawala ang mga panuway. Madayon mong ingon nga kining ilabay na ang inyong mga anting-anting ug uban pa pero ilisan og singsing ninyo nga inyong gibaligya, ilisa niyo glana, maura po ng inyong anting-anting, na dili na maayo, kining, di mo yun na maayo ka ng, doon na tayo mga anting-anting, doon na tayo mga kining bakos, di na inaana, pero kanang mo ingon ta nga, kanang ang mga tig-ayo, kinang mananambal, gisudlan o panuway, Ginoo ayaw gisudlan panuway ba nang nagtambal, nga maumang yun na ang dangpanan in town sa mga kabus nga anaa sa mga layo nga mga tuas kabukiran ayaw ingna nga siya nagdala og kining panuway ayaw usba na ang imong una ana kinsa magpari nga nagdala anang maong pagtulon ana dili sa mata sa gamay pa ko dadon ko sa akong inahan ngadto sa kining mananambal sa amo nga komunidad
Doon namang yun, sa bisan pa sa karaang testamento, naamang yun ang healer in the community. Ayaw pag-ingon nga kana siya gipuy-an sa kining daotang espiritu, mananambal gud na siya, pero ato nang makita kung ang usa ka mananambal nagbinuang, usa ka mananambal adunay kabit, usa ka mananambal kining dunay mga dautan nga gihimo morally, dautan gud na siya. Pero kung usa ka mananambal kinasing-kasing, maampuon, musimba, gikan din na sa daotang espiritu. Dili oy, na dayon ra bag-ingon sila nga daghang kuno musulod sa simbahan nga kining dautan. Ay tinuod oy. Doon na mga dautan ta. Niadto sa simbahan ni sulod ta tungod kay gusto nga limpyuhan ang atong kasing-kasing. Maman bitaw nga ang Second Vatican, ang Vatican II niingon, the church is people with sinners and saints, nga ang simbahan gilangkuban sa mga makasasala o mga balaan. Dili pod ingnon nga ang mga panuay mo misulod sa kining misulod sa simbahan. Oy, dili dunalay nakasala ug ang makasasala, ako nga makasasala musulod sa simbahan aron ako magampo na ikaw balaan man ka dili magkakagustong magampo na tanaw nato kung unsay mahitabo nimo. Ang tao nga musulod sa simbahan miila nga siya makasasala ug sanglit siya makasasala, nangayo siya og danag sa Espiritu Santo. Ayaw kapag ingon nga anaa ang mga panuway misulod sa simbahan. Ikaragyo di ay balaan nga mo nagtanaw ka, lupig pa man nimoy parisiyo. Mura magag parisiyo nga nagtanaw kinsay musulod sa simbahan. Uy, ayaw ana. Uy, ang mga tao nga misulod sa simbahan nangandoy nga mamahimong balaan, nangandoy nga ilang madawat ang danag sa Espiritu Santo. Mao nga ayaw pagsulti nga daghan kaayong mga panuway nga misulod sa simbahan. Ay, ikaragyoy balaan. Usbanay mong kinaiya. Imong nung hunahunaon ang bahin sa maayong balita nga pupuyo sa mong kasing-kasing, maulagi ang grasya sa Ginoo o gaan mong litokon mao ang bahin sa Ginoo. Ay ninyo, naamanta mo sa kining saingan ani, kamo na may naghatag og problema sa simbahan dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Mubalik ta ha, kining nagpakaron ingnon, kining tigpakaron ingnon nga kining ang lubnganan ilag yung gitagag dekorasyon, pero kini gihimo nga sanglitanan kay sila nagpakita sa maayo nga gawi, pero sulod silang kasing-kasing mga baho ug dautan ang ila nga gipuy-an. Mao na nga tigpakaron ingnon kay ang ang ilang gipakita maayo man, pero dautan di ay ang anaa sa ilang kasing-kasing. Ang ila di ay nga mga pangandoy dautan di ay. Mao na nga mao kini ang gipahimangno sa ato nga ebanghelyo karon. Nasuko nga tong Ginoo ug miingon, kamong mga magtutudlo sa balaod ug mga parisiyo, pagkaalaot ninyo tigpakaron ingnon daw sama kamo sa lubnganan nga inyong gidayan-dayanan, apan baho ug dautan ang inyong kinabuhi. Alang kini sa mga tigpakaron ingnon nga mga opisyalis sa ato nga barangay nga maayo lang musulti pero wala sa buhat. Alang usab kini namo nga obispo o mga kaparian nga maayong musulti pero wala sa buhat, ug gipahisama kami sa atong Ginoo karon nga maanindot nga lubnganan nga gidayan-dayanan, apan sa among kasing-kasing dili kami muhimo sa among moral responsibility pag-adto sa mga suok nga nagkinahanglan sa amo nga presensya na binagayod sa pagsaulog sa santos nga misa ug paghimo sa anointing of the sick. Nabi ubang mga pari nga dili mo adto sa mga pobre nga lugar kay lagi dili ganahan
Nya gusto ra sila nga ana lang sa sentro. Unya maayo kayong pulong. May pa kayo mo koreksyon sa obispo, pero sila di ay wala maghimo sa angayan nilang buhaton. Muna nga kung ikaw naiguan uy paghinulsol, pag-usab. Importante kaayo nga dili kita tamayon o dili kita panghimarauton sa atong Ginoo sama sa iyang gihimo karon nining adlaw ngadto sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo nga iyang giingnan pagkaalaot ninyo mga tigpa karon ingnon. Importante kaayo na kita unsay atong gisulti ato gayong buhaton. Kinahanglan nga unsay atong gipakita kini resulta sa maayo nga kabubuton nga nagpahipi sa atong kasing-kasing. Nangandoy sa maayo kay ang kasing-kasing puno man sa kaayo. Pero kung ang ato nga mga pulong puno sa asukar, pero ang ato di ay gihimo mao di ay ang paghatag o kining nga resulta nga aron ang tao madaot sa iyang kinabuhi ato gayud kanang likayan. Kanang sa in English pa nga, our speech is full of sugar but our work is full of venom. Kana bitong mo na nga hinaot unta nga ato kining pamalandungan aron kita dili mahisama nga gipanghimaraot o giingnan nga pagkaalaot ninyo nga mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseo, mga kaparian, mga madre, mga relyosa atong buhaton unsay maayo. Unya, let us serve faithfully with loyalty to the church and to the bishop. Permigyo na akong balik-balikon. If you have no obedience to your bishop, better go out from the archdiocese. If you do not obey your bishop, you do not deserve to serve as priests of the Archdiocese of Ozamis. Importante kaayo ang obedience sama nga ikaw misaad panahon sa ordinasyon nga ikaw muhimo og obedience to your bishop and to his successors. Pamalandungi kana aron adunay kalinaw ang imong kinabuhi ug aron adunay kalinaw ang simbahan. Aron dili ikaw panghimarauton sa atong Ginoo o dili ikaw tulisokon og ingnon pagkatigpa karon ingnon nimo ang atong kinabuhi nga unsay ato nga anaa sa kasing-kasing ato usab nga buhaton. Atong iampo katawhan sa Dios ang atong mga kaparian, ang ato nga simbahan, ang atong mga relyosa. Kami usab mga kaparian o obispo magaampo kaninyo. Salig nga kada adlaw ako maningkamot gayon nga muhimo sa pagduaw sa Blessed Sacrament ug didto ako nagahangyo sa Ginoo nga kamo hatagan og mayong panglawas, hatagan og dan-agan ang mayong panguna-una aron ang ato nga kinabuhi gayon nga subay sa pagtulunan sa atong Ginoo. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ngayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulakan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab akong pahibalo ha nga kamong anaa sa kabukiran nga kagahapon Domingo wala tingali kasimba, dulhog kamo ug dagkot kamo kandila dinha sa Kuta Shrine atong hinumduman nga ato gayong ipakita ang atong pagtuo pinaagi sa ato nga ritual, pinaagi sa atong pagsimba, pinaagi sa atong pagampo. Musulod kita sa Kuta Shrine ug mudagkot kitag kandila, muadto kita sa mahal nga Birhen Maria atong isulti ang atong mga kalisod ug ato siyang hangyoon nga may mudala niini ngadto sa atong Ginoo. Ako yuning balik-balikon nga si Mama Mary wala nato himua nga Dios sa atong kinabuhi. Si Mama Mary
inahan sa tong Ginoo, inahan sa ninahan natong tanan, o kita sayod nga ang pangaliya sa usa ka inahan, ang hangyo sa usa ka inahan dunggon gayud sa iyang anak. Busa muduol kita kang Mama Mary aron dunggon dayon ang atong mga gikinahanglan. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen Sakuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Akong usbon ha, salamat sa Church in Need, salamat sa mga kaparian nga mitabang aron unsay kulang nga gihatag sa Church in Need, labi na sa tower nga gihimo karon sa para sa DXDD sa FM nga atong madayal sa 100.7. Salamat kayo Church in Need ug mga kaparian sa mga Archdiocese sa Osamis nga mitampo aron makumplito ang mga gikinahanglan sa pagbutang og tower aron mas klaro ug mas moabot sa kinalayan nga lugar ang ato nga Sibya, ang Sibya sa DXDD, ang pulpito sa kahanginan. Akong pasalamat ni Father Darrell Rosales nga naningkamot gayud aron mahitabo kining mao nga kining pagbag-o sa tower dinha sa DXDD. Ako pong pasalamat gayud sa ato nga mga kaparian. Usbon ko akong kanasingkasing nga pasalamat sa mga kaparian nga mihimo gayud og mga lakang labi na gayud ang pagpaambit unsay naa nila ngadto sa DXDD aron mapadayon ang pulpito sa kahanginan. Sa dili pa kumubiya, ako pong pasalamat sa mga kaparian sa Banyadero nga mihimo sa confirmation. Sila gayud ang nagplano o pasingot sa ilang mga serbisyo ngadto sa katawhan. Usbon ko, mga 380 ang gikonfirmahan nitong Sabado gikan sa Muntol, mga batan-on sa Muntol, ingon usab mga batan-on dinha gyud sa sentro sa Banyadero. Akong pasalamat sa ilang kura paroko, Father Mario Magcanam, sa mga iyang mga parochial vicars, Father Diding Aguilar, Father Fernando Diding Aguilar Jr., Father Sir Minard Pangilinan, o Father Alcher Boquia. Ako pong pasalamat sa mitabang sa mao nga kahigayunan sa paghimo sa sakramento sa konfirma ngadto ni Father Mark Julius Samonte o ni Father Emmanuel Pudyutan. Ninyong tanan ako moingon, ang Ginoo maoy muhatag sa grasya kay iyang nakita ang inyong mga maayong buhat. God bless, mabuhay tayong lahat.